Kami sing sunay. Wow! Nya ihang. Hanggang makain natin. Sige, kami siling demonyo. Daghan mo kayong sila. Hi guys! Welcome back to my channel. Sa wala pa ka-subscribe, subscribe na. Karon guys, kay nag-hike mi lagi kay mangita mi og masima-sima sa baba. Tada! What's up guys? What's up guys? Sige guys. So arita sa ubos kay padong kantisang. Sige Live bantres for sale. Yang gibasa guys. Gibiyaan ko. Ha? Pwede rin mo dahil. Oh. Di. Di. Tungod na. Tungod na lobi ma. Magkuha ako ng kuha. Maniho. Mao gani mag-hike ta kay dagko na kay ta. Nya may tag-as pud kaayo. Murag tubol. Sus. Hike lagi. Nga. Nga. 5 minutes ya kaon sa Kaon naman pug tag sa kilong baboy. sana all tag sa kilo. Onya tag sa kilo ra man sad. Onya. May baboy. Baba. Kakapoy. Nag-hike mi. Tadi ay gibugas guys. Hike. Oh, exercise. Namay nanguyog dai na kong laki eh. Hi dong. Ay, daga pa kanan. Daga pa kanang sinyong mata. Abot na mi guys. Abot na mi guys. Ari mi diri magpalit og tempura. Bahalag di ko mananghid. Lingkod ko eh. May lagi kwarta na. Sir. Aniya na ta. O bayad o. Bila man. Ambot sila man. Technologies. Nag-date sa aming duha. Wow! Istorya niya. Pangag ko. Sihag ang sa kong ulap eh. Sihag ng kaadyo. Ay, na basta ka nang naigilok do daghang problema. Hi. Nana, nagawas ng tempura. Hey, magluto ng tempura. Among! Halo, gubahan. Tabang gin. Halo. Inana ginang tindira sa kuan kay kanang smile ba dapat smile. Ha? Okay ra mo na eh? Mau lagi. Nya ato dai nang ipaila-ila dai atong tindira. Di na namahalin ang tempura ang tindira na. So ato ipaila-ila ilang tinda. Nasaan ko na ni? Hang ni kami. Hang. Aslay apple, Nadara kan do. Buhan na lang ka apple. tempura. Kami sing sunay. Isagol na lang yun. Nya ihang. Hanggang makain natin. Sige, kami siling demonyo. Daghan mo kayong siligi sa gulaan. Ngaon ta? Kadakog nga. Lah ni kuyog li ni nato. Wala! Ngete. Salamat dai. Wa mo kuy. Ba ko habis kamera. Oo, tate. Okay ra naman. Salamat. Abi na ko ganiha ang ako amo yan ang butangan. Iya di butang dai dito sa iya. Mana? Ikaw na ni mo te. Mao ni guys.
Mag-exercise kintahay. Unya pag-abot sa unahan kay kita magmakaon ini mga una pud. Nya papunan pag dia balig jis. Tiyo sa may kaon ha. Pamain na lang siya. Mura ni akong da. Ang nagda sa tempura kay siya. Slice yung gamay sa arsing anang kulo. Mukaon day. Asa man ni magibutang? Ang say man. Galisod og da. Ano? Bisag nagkalisod siya guys. Tarawang iyahang kamot. Uhuy. Dog ra kabuhi. Adi ila man ang kuan? Gadisi. Ang dog. Hello, dog. Pinoy. Ikos ga. Ang bunot niya, mami. Kaplayo pa manggutong bunot. Kanta daw. Sige. Ayo lang eh. Ganahan kong kanta pero ang kanta dili ganahan nako. Mura nagugmalab. Ano naman. Bisag ko'y gusto. Kanawa lang. Ipugos. Kita ka ng bukid ng kanaw-kanaw. Asa na? Kana. Di makita eh. Ha? Makita. Ano ba? Bukid ng kanaw-kanaw. Saan Kita na? ka? Saan na? Wala, bukid na. Bukid. Parehas ra nas gugma. Daw bukid. Mangutan na kag ano. Ano naman. Bisan unsa pa kalayo sa bukid. Mura ra lagi nagugma. Gay, unsay pareha sa barbecue o gugma. Sabi din halab. Mana nimo. Naman nagtubag. Paoy. Na. Mana. Parehas. Sige tubag daw. Nigi dayon. Ang gugma o ang barbecue pareho gay. Agay. Agay. Waki-waki. Ay, may bunot. Hmm? May bunot. Ay, tao. Ya. Mangayo mig bonot. Bonot. Oh. Salamat. Magi ni sugut. Oh. Sabay na. Hindi na tempura. Hindi ko kada. Kana bitang gipadatag no. Ano riya? Bonot. Wow! Dagan kahoy oy. Palisod ani akong buhat oy. Ako na yung ayang kwenta. Hello guys. We're bringing some bunot. Coconut Hash. husk. Oh. Husk. Eh, magpaaso mi. Para Kani ba kay Ang taga malamok. ako na kay. uy katabi pa gani ko. Oh, sige. What's the purpose of this? Charot English yun na. That's the result of the tempura that I eat. Wow. So magpaaso mi guys kay nag-ulan-ulan man good for few days Few days. na niya. Meron kang lamok. So you know na sa dengue To avoid. to avoid any so matapak To niya. avoid any mosquitoes. Kay ang katol murag harmful siya sa health and then sa Namo gud chemicals gibutang. yeah. Yaya dab. Di bitaw. So mas cheaper nga options kay nakakita mo murag ipunit ang bunot. Oh, ang ato Wala lang lang kahag, ang amo lang yung kahago kay nananghid ni. Wala lamit kadalag sako. Actually to pay dagka, lamit kadalag sako kay out of the blue ra man ni kay makita sa dalan. Out of the blue. Okay. Mo ito siya kung gitabi. Okay. Nya hapit naman pud na abot sa to ah. Yep. We're almost there. Ikutasan na ko guys. Di man gayto dai dulhugon kaya to ang gitunga o gitungas. Ngindot Mo man na ang view. backdrop sa environment as you can see sa video. So mo ni among lugar. So it's peaceful. Then nice environment, fresh air.
fresh air, di mangutot. Di bang baho ah. Yep, that's right. But kung ganahan mo ka ng peaceful imong palibot. Mind. So, mas mo prefer ko ano nga setup. Mabitaw nagminyo siya taga-bukid guys. Aray ko eh. Pwede na sila mo siya tawag og countryside ay lang bukid. Okay. To For elevate social, to, ano lang to po. elevate the name of the place. Charot, Oh, elevate ka was elevator. Nosebleed. Oh. Ay, elevator. Elevator. Elevate na di. So, Abot na may guys. Ang bukong kataga ko na ang bunot. unyang ako, wag ka naglisod, gamura naman gani ko og kanang chicken wing. Chikading, galupad, lupad. Ikaw love. Chikading, galupad, lupad. Ilupad, sala. So guys, dili lang pud ko to og sunod na pud video. Salamat sa pagtanaw og subscribe. Like and share to your friends. Bye-bye.